Sabanat tuwi na. Nagriga maluko ng drisay. Oo. Nagadun to pagbabangilam kaya tapay kay namurmurot kanya mata. Kisi sabanat tuwi. Apa di takay daldalaos? Ingganap po alaglay ato di boundireg. Kotis kilanatan. Kisti sabam tatamlay baga kinalawa ato na ruuta kon. Kasano ko di kayo magdamag? Ruot ka lang ruot, mut pa lang. Ay, bisa mo galing. Tiga, basta na. Ito pa yung hindi palabas ko matay. Hey, nag-aanos kan George, minano-mano mon. Dati barbaro nga grass cutter na nangkil mo, di binulod mo lat ako man. Makapasa to aji grass cutter na may met no kwa, bulang ti gamit mo. Naparpartak man numalpas, no aja ti gamitin. Kapaya suruan nak, ket kaw. So trip Di ko ko, manay. pigilam. Pero tiga man niya. Ang murmuramid ko di balay. Sa sweet ka na lambis mo. Tulungan ka lang yun, tano alis na malpas, kaya mau. Dalaki di kanyam. Baka may Kaso, kawa ka. konti ko Mano-mano talaga. Sige. Babayin mit kanya. Sige, ito pa inuman kadamdama. Oh, wataman. Gagita no, ano kaslang eh. Kita man eh, kakangiga laarak, morparta nga gubran. Kata mo ti paglingam, sag. Libre atan, George. Nako, nagadumakita nga tao. Ibaak pa. Makababarag tarupa na. Atin ubon. So, Andres. Hindi kami mga pagdalo sa ato. Makinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata, ti tumangkin nga grasa. Mabalay mo lang dilukan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena na nay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusing. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus cut pa iso nay. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa'y makita mo lang yung nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis nga rin na eh. Kadwa mo tatoy mabubot nga baak, makapabad trip. Mas makapabad trip tarupa mit. Kapay naman kakamit nga may nain. Nandres tiket ko makatungtong, han nga si ka. Ang kabila kahit nga makatungtong, matik kahit katungtong ti tao nga nalang nagpasugnot. No, angaw lang. Han ka mo lang kahit makatungtong. Apay gamin na yuso pa lang ti bakit nyo kanya tayo. Di ka pala marunot. Punay tamarunot nga ibagbaga mo. Makikapikan tumot lang no, nakamansaya ka. Joke lang. Madimululitan na di nasasakit mo yung bagong kanya ko na it very hurt mo gamin. Uy, jak nga ulitin na yun. Pasensya ka na, no, dati naibak nga maday. Madikmit lang namin kahit ti da kariri na. Madi nga napintas ti salon at ti pinagbiag, no, dati kaapam. Basta hanggang gap-apa. Wala na ko babaka yun, kung gapa kayo pailaan. At least Andres, aun ti agong ungot kanya may. Andres, may tabado ma. Napuno ti rupa ni baga mo. Han ka mo lang talagang Andres ya.
Uy, nagmay tatabado man drais. Apay nagpaparamida mata. Paramidak tumamay tajiro panay krasko. Cross. Madim nga bagay. Dapat iparamid mo. Tiba daw, malitubay tao. Tarpro pa karak. May isa ka may, katawa ka ng katawa. Pagbatag ta, imam kita, mapukulang ka. Upi, naguyong ka mo tanan, Andres. Kung mabutang ka mo lang, kinibaka mo. Kisa ba na to yung katawa lang ang katawa? Kana mabutang ginabagat ka. Love ko lang suna. Ang babae, minamahal, hindi sinasaktan. Pero ta garon na, ito suot ko suna. Or di na papanak, makikita da nga dabagat ka. Kasi kayo nga ay, ang bakay iyaw. Di iyaw. Urew na sawa min Basta, madi kami may tulad kanyang mga Andres. Sige, katawam lang. Inggit ka lang gamin. Awang gamin mapurusam ti parbangon. Urew maprusak Andres. Adam mo pagpagkalak. Mabal mo ipairot, mabal mo ipalawa. Sa bayo nga dawa, nyanyala ti pagtutungtungan nyo. Sao kayo nga sa uta. Nung nagdalos kayo kumalatan, dinalawa ato yung nadalusan tayon. Makasao ka may. Noong kayo kumasumampag nga duwa, dinalawa ko matinalpas ka. Tuldog kayo nga duwa. Apay, nagunga ni Andres Baak. Siguro, madita pinagbigyan ti parbangon na tao. Ay, nagkamali ka tanjaw. Pinagbigyan datang. Agad sundok sa ti inabayak eh. Ata, ka na kailang angot-angot ay. Ata tirikat ti ko ay. Tatang ka na nga baak. Agasawa kayo. Tama di kayo manginggit kanyak. Pakaingitan mi ko mga Andres. Nagmayati agbyag nga baro, woy. Tsaka nakakita kami ti gateway to heaven na yun, George. Nakakita ka kaya main. Ngam tinarayam mait. Nagkapoy kan Baak. No siya kajay, tinutok ko dagosin Kasi ka arasab kami nga main. Basta dabot na mabalinin. Baka uray sa mga nakatakder, butam ko. Apure mo ta sa mga binubutan ng Baak. Di pa naman siya ambay. Siguro, aramid mo adi Ibalbalis mo kanyak. Laki ti duwa nga baka na ya. Magtutungtungan yung kastapay. Sa kailatan, baka kailatan. An ka man makilalam Andres, tungtungan ti bakay tao. Aglinis ka latata. Okay sa bayo, sige tumalas ito Mangitaktak kayo tubrak. Abdo ko matinalinis ako, nawang kayo tao Daka paspasalay. Tulungan ka lang rutin, dapat natin makunkunan mo eh. Hanggaw ni agagagat Andres, baka alis to kang maunat. Baka awan ti Andres ti kanyata yon. Anjo, na may mayat lang nagagutan, kaysa sa daot. Ano ti ka mangan maturog. Tapos nakamulala ka, mapasma ka. Ina. Nakamulala ka lang, mapasman Andres. Kawain, pasma mo lang. Sumulagam na pasma di karuba di Andres. Takin na namin nga nakamulang lang. Amo man jaw, damo lang mapaspas matingiwa na, ay kinatarabitab na. Apay siya Andres, natarabitab tingiwat ko, ngaman di mapaspasma. Amo gamin teraramidik Andres, madya kumininom agad ti danaw. Kaya kasano nga tumalag ti pas matangiwat kanyam, kamurunjot kamay. Nya ko naman Andres, ulit man. Sige. Patasin nga lumagtaw, tayo sapan ko kanyam tibunang, mapisang tangiwa mo. Mutalang ka Andres, madi nga bunang ata, kampit ata. Mapakampit, mapabunang, makaiwat tingiwat natin jaw. Patasin kanyam, kaya mau? Andres, tulungan ni ba dyan ay? Kasi sa banat tuwin eh. Nagriga maluko ng Andres ay. Nagadun to, pagbabangi lang, kaya tapay kay ninamurumurit kanya mga tao. Kisi sa badat tuyo. Apay di takay daldalaws, ingganat po alaglay, ato di bondireg. Kotis kilanatan. Kisti sabam, tatamla ibagag, inalawa ato na ruuta ko. Kasano ko di kayo magdamag, ruot ka lang ruot, mut pa lang. Kisti sabam, tinulungan da ka lang rutin, minut ka lang da kami pay. Tara, Joe! Kailan matulog ay, nilaki kita nga baka, kaya salsuitan. Sumalit paglayangan niyo, unsag.